Mads, di ba sa una sige magpamunan sa akong anak? O kabantay bitaw ko ato Mads. Nakaroon din ako mamunan ay. Sukad atong ninghunghong ko sa bato bitaw nga. Dili na ako mamunan sa akong anak. Gilabay na akong bato. Dili na gyud ko mamunan sa akong anak. Ay mawala day ang bato nga binuhatan Mads basta yung hung nimo sa bato yung ilabay. O mawala Mads ay. Ay sa kodre Mads kay lutuan ko tra akong anak. Sige Mads, magpakaon ko baboy. Dili na ko manghilabot og manok. Agyapag akong manok! Sabi na ka na! Apa tayo? Kakuha sa matong yapag! Sabi na ka na! May bawal lang ako sa yapag! Nalilip! Kaya ikaw si Rekmar? Oh, ako na si Rekmar. Oh. Ano di ay? Pwede ko magpa-utog. Kasi magpa-utog? Okay, bitaw. Pa gani ko mahuman. Ay, wa pa rin ka mahuman. Unsa man yung tayo sultin mo di ay? Sige, balik ka. Pwede ko magpa-autograph. Ay, magpa-autograph ka? Ang bantong nagdagang papel o ballpen. Bibi. Sus, pasensya kayo. Nablock eye na na o. Abi mo nang magbinastos ka. Ang dili maguna ako. Ang dili ako ganahan magod ka na magbinastos. Lamay ka na isla pagsambagon. Sige na, sorry na. Bata na yung nag-ice para dili mo lagom, ha? Sige. Autograph naman ka na black eye nung kadiha. Unsay iingon? Salamat by Rekmar. Ara. Dang, unsa man ima? Unsa man imong gianhi dere? Manghapon dok. Manghapon pod. Unsa man ka dere? Ay, nganhe ko dere dok ba kay akong ulo manggod lang sig labad. Basin adik-adik ka. Dili ay. Adik-adik man kag naunggad. Ay ikaw man to si Rekmar na? Ako to dok. Sobra man ka bright mo na maglabad siguro imong ulo. Ambot lang ka ha. Sige lang ato lang i-test. Nakasulay na ka ng IQ test? IQ test? Murag drug test may nabawaan nimo. Para na siya may bawaan kung unsa ka bright. Sige, ipasulay ti ka na ha. Sige, dok. Unsa man na imo man gisakay mo sanina? Ay, dire ra. Dili man dugo. Ay, dili dugo. Dili dugo oy, natingala sa tanim mo da. Ihi? Unsa ihi? Dili man ihi. Tae? Abot imong buang ako bugo mangguro ka. Abot hino na nang tae, buang-buang. Kadok. Itisan ta nako imong ka bright, bugo man kang amawa ka. Dili dugo. Ihi, dili tae. Ay, laway. Dok, ano dok ah? Kahugawan sa buang tunlan ha. Luoday iluwa na oy. Mads, naamo to yung motor kong anak Mads. Mads nga naman dyan. Pirme gito na ko ingnan akong anak Mads nga hinahinay lagi yung palaga sa motor kay kasi madisgrasya maguba ang naong niya. Gwapo ba gito kong anak? Ayaw kanintuon ni mo Mads. Ito oy 50 ra do yung padagan. Akong anak Mads 30 ra yung dagan kay gwapo sabi kay kong anak pirme ito na ko ingnan. Imong anak Mads pila may padagan? Na, bote si Rekmar tag 100 yung dagan man daw. Ala ka kusog anak Mads yung anak Mads nga hinahinay lang. Hinahinay lang yun. Rekmar, ali ra ko Rekmar. Maon ni naong si imong anak Mads. Maon eh. 100 imong dagan daw. Oy nga nung 100 man nga pwede mag-ani mo 200. Ala giluwaan ko man. Luwa man ka. Ay, sus kadamak yun ni mo Rekmar ay. Kal man ni man. Nawala akong cellphone. Nagpalit pa kong bagong charger kaya naguba akong charger niya. Pagbalik na ko sa balay, wala naman akong cellphone. Grabe, nahurot akong tinigong para makapalit ang bagong charger niya. Mawara naman na yung cellphone. Hindi kaya po magamit. Luya na ako, anoy. Saan mo na yung chargeran eh. Wala ko cellphone. Ano yan eh. Kinsa man ka? Ambila! Gibalikar pa doon ang charger sa buwang. Magabaano ta ka? Palagi sa may nagpusilan eh. Ako ay nagpusilan eh. Aksyon na nagkawat akong manok. Ala, sa dughan mang igo na eh. Patay na eh. Kawatan po kayo nagmanok ng bataan. Kawatan mo lang mo ginay naghurat po sa akong manok. Maayo hinon, kaya di na tamawad anong manok na eh. Mayra po di po sila ng bataan na. Akabuang. At pag yun, nagigimdagan akong mga manok lagi.
Oh, mabukalit kayo. Ini ano? Munta ko ako. Oh, igo. Igo to. Drigi to ba? Igo manhigda oh. Rikmar! Rikmar! Kuya? Unsay kuya wala makas PBB. Ay, Lord, sorry. Rikmar, kawatan tod kag manok pero nakita man ako nga butan yun po ka nga bata. Maong ibalik ti ka sa kalibutan. Salamat kay Lord. Pero lahin ang alawas imong sudlan ha. Okay ra ka na? Sige. Sige, piyo nga imong mata. Piyo nga. Ibalik ti ka sa kalibutan. Wala ning balik ko sa kalibutan. At sa ning gamay lagi ko. Ngano ning gamay mo ko nawala akong tiil? Di sabi. Unsa naman akong tiil? Ngano man akong tiil? Ngano man eh? Tay sabi kung naong ko na be. Oy, tay sa ako ni. Matay mo ra ako naman puy kawato na ni. Rikmar, hoy, Rikmar. Ikaw ha, ipatawag na po ko karon sa barangay. Suko kayong barangay captain ako kay ilahad ang manok imong gikawat gabi eh. Grabe naman ka Rikmar. Wala naman kay pili Rikmar. Ako mo'y nangayog sore nila dito. Ikaw ha, kanang binuhatan nimo ha. Anak ko dito nga, pasaylo lang na ako anak kap. Anak siya, biduhay imong anak ka, mag-promise siya nga dili na mangawat. Karon ha, biduhan ti kay isir naman ako ni sa kapitan. Basta nanumpa na ka nga dili mangawat Rikmar ha. Di na bagyo ka mangawat. Kay kung mangawat pagkagbalik, ipakuha daw ka sa tanod. Ibutang daw ka sa stakid. Naminaw ka Rikmar. Dali, ipataas yung kamot. Pataas. Matay, ako yung high blood ni Rikmar. Ay, ipataas ke. Ako. Si Rikmar. Ates. Nanumpa. Pagdali. Nga dili na. Mangawat og manok. Pagdali Rikmar ha. So bago ti karon. Kining video ay sin ako ni sa kapitan. Basta mangawat pagkag-usap ko aon kag tanod ini istakid daw ka. Ikaw ra gyud nagdag kagubot ning barangay Rikmar. Unsa naman ning bata? Naman pud ka. Sa Pikas Barangay. Mag-unsa naman pud ka sa Pikas Barangay. Awa ning bataan ni dito na pa ni maghasig ng lagim. Bye Rikmar. Bye. Ano man ka? Manok na ko nagsakit. Sakit ang manok? Oo, nagsakit. Ano man? Baskog pa man to siya ganin ng buntag pagkahapon luya naman. Dili na lagi kalakaw lagi. Mamaylo unto kag kwarta nimo bay kay wala mo koy patambal gud bay. O wala lagi ko kwarta lagi. Gusto jud nako mabuhi pa tong manuka bagay palanggay bay ko to nako. Ay ikaw na guro na bay eh. Ako na palit. Ay ikaw palit. Oh, naram na sa mga agribit. Tarong dia ba? Oh. Ako na palit. Ano lagi salamat kay bay bay. Apil sabi. Problema Bay salamat kay bay. Mahulat ako diri bay. Bay manggani bay nakadala ra ka bay. Tambal na. May tambal eh. Unsa man ang dala nimo di? Lamas. Unsa lamas? Ano pa? Lamas kipalit gusto pa ta mabuhi atong manok. Dong, Rikmar! Dong! Uy, happy birthday! Happy birthday! Salamat, Kon. Muna akong regalo ni mo. Ano man na? Dawata. Iabi na siya sa helicopter. Ang helicopter na sa likod. Imuha na to. Narito sa likod. O, imuha na tong helicopter, Dong. Salamat, Kon. Maharos na ba ang tapiraw ato, Dong? Maharon? O, matanggal lang to siya kalit pero ipa-welding lang to, Dong. Sige, pa-welding na ako. Nyari sa ko, Dong, ha? Dong, mao ni ako regalo ni mo, Dong. saan mo? Happy birthday. O, dawatan niyo. Titulo na sa yuta, Dong. 20 na siya ka hektarya. Imuha na na. Nakuha, good. Ay, siyempre, birthday good ni mo. Sige, salamat kayo ni ate. Ari sa ko, Dong, ha? Dapat ang yuta. Ay, o, dito. Naa dito sa North Pole. North Pole? O, naa sa North Pole. Bisitahan niya to dito. Tam nito kamote. Mabuhay lang ang kamuti dito, te. O, mabuhi man. Butang ilang mga tayo sa baka para mo tambok ang yuta. Sige, te, ako na itong ato. O, sige, Dong. Ari sa ko. Dong! Mauna akong regalo ni mo, Dong, o. O, kuha niyo. Yabi na siya. Yabi na sa balay. House and lot. Ihatag na ko ni mo. Muna yung yabi? Muna yabi sa mga purtahan. Hala, ingnon lang tigadaanan eh. Tinigtong ang gabi, ba, Dong? Naay white lady magsuroy-suroy. Sige. O, pero dili man siya manghilabot. Binli lang siya agbahaw, Dong. Sige. Happy birthday, Dong, ha? Anyari sa ako, Dong. Sige, salamat kay Col. Hoy, Rikmar! Kita gaan na kag helicopter, house and lot, mura man gyapon kag wa nalipay. Dong, mga adlaw dong. Okay, nira gyud ako mahatag nimo dong, ah. Salamat kay Rico. Maura man gani ako mahatag nimo gani. Unsa man dong, okay ra na eh? Gini akong giulat sa regalo. Hoy, Rikmar, kit-kit man kanang kuko nimo. Masali man. Mao ni mong anak man? Mao ni Mads. Dong, naon ta koy tuyo nimo dong ba? Naman tayo. Ay, naon ta koy ipabantay nimo dong ba? Adlawan lang tikag 300. Pila ang adlaw? 300. Adi ko. Unsa man ni si Rikmar? Dawatan na Rikmar kay wa po kay trabaho. Pag 500 namang adlaw ron ma. Sus kapilian jud mo. At least na kay 300. Sige na lang dong, 300 dong. Di ko. Mahal kayo mga palitonon karon kakapura niya 300 ang adlaw. Ug gamay na. Sus kapilian jud mo Rikmar ay. 300 naman gud akong budget dong ay. Mahal na may kumo. Pero man yan. Magbantay ra man po kag manokan dong.
Unsay bantayan? Manukan ba? Ay, manukan na yung bantayan niya, Mads? O, Mads? Ay, kabuan. Sige. Mga 50 to ka manok dong. Mads, ayaw lang siguro akong anak pabantayan, Mads. O, ikaw na po yung mabalibad, Mads. Unsa man si mama kung trahon man tanong mama noon. Pangilom dia. Pangitan lang siguro lain, Mads. Nga naman, Mads, kining imong anak dahi, oh. Musugot naman. Ade, akong bantay. Nato sa mga 50 ka manok imong bantayan dong. Bahala, dili ko baryante. Ay, ayaw po na mo bayad ko dong. Mads, akong anak imong pabantayan, Mads, kanang 50 ka manok sa isak siman, mabinlan naman siguro nagtulo. Kami si mama ay. Ay, nga nung tulo naman lang. Nawa, kakaila ng bataa, Mads. Pangitan lang yung kaglain, Mads. Ah, di man musugot yung mama dong. Mangitan lang kaglain dong. O, Mads, mangitan lang yung kaglain. Tuyugan tika dito sa unahan. Dagan mga batanon dito. Oh, sige, Mads. Ada niyo manok kante. Ang among manukan, naaraman dito likod sa elementary. So, sige, sabaan pag yun ni mo, Mads. Nga naman day, Mads. Wala nagbantay dito ron. Wala, nangita pa gani ko. Rekmar, magpuyo ka, Rekmar, ha? Rekmar! Sus, may nagpabinlan pa kang piso ato, Mads. Sugam na Unsa gukod. mo? Nagdagpanay. Apil ko be? Dili man magpapil og mga batig na. Jud pangit nang kay ka di man ka na magpapilon. Huy, ayaw mo pag niana niya oy. Sa amuan lang apil Rekmar. Nagunsa mo? Nagalap-halap. Sa palap? Apil ka? Apil ko be? Sige, ali, ikaw na iabal. Ikaw na iabal, ha? Sige na, tabunin na imong mata si mong sanina. Huy, panago na mo. Hoy, diri rata magtapo ko, ali mo. Ali ba, diri tatanan. Pangit, taame. Pangit, taame. Pangit, taame. Pangit, taame. Ino utosan mo. Pangit, taame, taame. Pangit, Pangit, taame. taame. Pangit, taame. Pangit, taame. Pangit, taame. Pangit, taame. Taame. Hoy, hilom na mo, basi makita anta. Dili lagi na. Pangit, taame. Pangit, taame. Pangit, taame. Pangit, taame. Ay, akong likod. Sino ma? O, Rekmar, Nanawag lagi ka ma. tanawag ko ginawa mga sa balayahan man ka. Pasulod ako. Unsa? Pasulod. Ay maayo kay pasulod na ka. Abi ni mo Rekmar kanang pag-eskwela gamit kina sa kinabuhi. Siyempre og makahuman kag eskwela, daghan kang trabaho nag-atang sa imuha. Samot nagma-honor pag ka maning kamot jud ka di Rekmar. Kay ilugan jud ka sa trabaho. Ining makatrabaho ka, makakwarta na ka ana kay na may sweldo. Muna akong ako ni mo Rekmar mag-eskwela jud kag tarong. Kay kanang pag-eskwela gamit jud kay na. Oh, nakadungog wala gyud manok sa inyong eskwelahan. Wala man ko sa eskwelahan ma. Ana ka ganina pasulod na ka. Gani, pasulod ako. Lagi sa eskwelahan. Pasulod ako sa manukan. Unsa? Asa ka mosulod? Sige na ma, kay manakap ako. Unsay manakop? Ikaw Rekmar na gara-gara jud. Ayo, parcel. Rekmar, ayo abli, ayo abli. Wakwak ron, nagsuon-suon lang para abrihan siya. Wakwak ron ma. Wala mo abri sa portana. Panganon gyud tane. Nakauli na ko, abre ko be. Si Papa man ron ma. Dili ron imong papa nagtrabaho imong papa. Ugma pa to makauli. Ayo abli Rekmar ha. Me. Kanding naman ron ma. Ah, bisan hayop sunon na nila. Ayo gyud mo pailad na. Bisan unsa nga hayop kaya na nila sunon. Rekmar papuyo ha, pamanok-manok ra na. Ito ko mo sin tinuod nga manok. Gara-gara Rekmar ha, ayo gyud abli ang portahan. Rekmar abrihan ma. Kanon gyud tagwakwak ane. Imo man ang anak na tog mas no? O anak na ko na. Pasalamat kay ko na tog na kay para di makapanghilabot og manok. Ah, hilabto no ning manok bata Mads. Ano naman na siya? Unsa man ning bata gid daman. Mura man siya mukamang Mads. O man siya punta. Sundan ako na bi man ni punta. Man na punta na bata Mads. Ambot lang ning gawas man sa balay. Hala nagsimot-simhot na siya Mads. Unsa man nasimhotan ning bataan ni? Hala ka Mads, murag paingon siya sa hinektan Mads.